presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako mo nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kiniga po ninyo Kuya Joel Benseco, bansang partner Randy Tayad, magumusta ka rin yung tanan. O sa tanang mga iksunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinadasaw sa kaasawa nga nagpatago lang sa ngan nga Wing-Wing. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Cecil Daniusos Cabrera. Kay galaan ang ato magtatampo si Wing-Wing. Kina kong problema, bahin ni sa kumbana nga puwerti ka palahubog. O kung nga nung na problema ko, ingon magod ini ang mga panghitabo. Pet, maayo kay ni kada Pet. Salamat kay nga ni Soroy ka na ko. Sa iyo lagi ka, di magagikan ha? Aga-practice sa mga choir. Amo ba? Kape, ganaga kape? Okay, Roy. Ikot ba, duyugi ko ading ako ang kaning bagong akong nasakpang kanta, kanang kanta sa dos espadas. Sige. Kana. Oh, kana. Mao na. Oy, Pedro! Oh! Sus, daam ni ka, saka! Ay, kasama kasingit mo kita. Asa mo ka? Ato lang nanik lagi. Nanik. Ngay kung manok kay birthday mo kato sa imong. Bertis ko tatay lagi. Ingnas nanik, padadari sa dito sa manok ka kanang kinabubag tiil. Bubok ite. Sige, larga. Ato ni ka taon, Robin. Larga. Okay. Larga. Kung mainutil ka sa gugma, ayaw lang dayon kabalaka. Ano, practice na itong mayo, Dro. Ato niya kita, Dro. Ay, bay, Peter, salamat kaya. Basing na pa kay tuyo taon. Ingna niya si, Dani ka, kay Mulgalo. Dani ka labaro, kung bubok ite lang manok. Mga atato rin, looy ito na. Anak ka, may nasa swing. Napadong din eh. Day, Wing! Birthday ron tatay, Day. Unya, mahatag ag regalo sa imong amahan? Ato lang ko. Great lang ko niya ba? Hilom diya, oy. Ay, kung ilara, Jack. Great lang ko si kong papa. Pagpuyo. Ay, nasa rin mo rin. Ako nang amahan. Birthday niya, di ko rin panto sa mo. Pagpuyo. Nahibawan ako sa imong style, Jack. Muadto kas birthday ni Tatang, kay naa may inom. Ay, gamay ra kong imnon na yun. Gamay, sure. Kanang musuka kag maayo mo, na gamay ni mo? Ay, gamay ra lagi taon. Huwag mo ulir madayon ko. Pero, sa nahilom tani nga, gailom to ya, sa hilom mo, nagay pa niya. Do, Brad, tagay do. Kamu niya, oy, tagay mo. Bida, birthday ro tatang. Enjoy, tagay. Sa, may answer sa sumba na ito. Ha? Ay, Tag! Happy birthday! Dakos kong tatang. Dakos ko. Buhi ko. Happy birthday! Buhi na ko. Ganiya po kang sige great na ko. Gusto na. Lablab ka. Di ba, Dro? Di ba, lablab na ito tatang na ko. Ikaw, di ka nga nagtatang. Pero, lab ni mo, dili. Ay, yung tubag, yung magpulutao, di ka. Laboy. Hamas na, Nick. Wala na, Nick. Lablab, di ba? Lablab na ito, mga barkada, mga kakigol, di ba? Lablab. Oh, ang paraw nga Jack ay wapagyud mauli. Alauna na skadlawon.
Muna iyang giingon? Nga igo na siyang greet si ang tatang? Muuli na dayon? Awara? Sagutan uli dayon. Styles mga bakakon. Tawagan ako ang manghod ni. Kuan bi? Diyan naman sa amo si Kuya Jack ate. Ate Wingwing. Nag-inom naman sila sa amo kong mga kuya. Hubog na si Jacqueline eh. Oo, hubog na kayo, ti. Sige namang balik-balik ang istorya. Saba na ba kayo? Ingnas tatang bipalihog nga ipabadlong na para di na mo inom. Kibadlong bitaw ganina. Nasuko noon. Sige, Queenie. Salamat sa imong pagtubag, ha? Ay, kanang arialan dere si Kuya, ti. Aron kung makakita ni mo, maundang na lang siya inom. Hubog naman kayo, ti. Brad, uli na ko sa mo. Ipong na ko. Ipong na ko, uli na ko sa mo. Nga, Jack. Pitutingani mo, Jack. Brad ko eh, Brad. Sige, Jack. Jack. Wala, mas lipong ko din mo na. Sige ba, tingnan lang ko. Muli, nakakihadlo ka sumasawa sa. Tiro na hadlog ikot. Wag ko mahadlog, Brad. Kanang dilaw na gubot ba. Butan mo ko gubara. Hadlo kay kang kamel. Kita, Brad. Mati ay. Dito, bandar sa sawa, ha? Bana ta, Brad Jack. Ay, kita tingnan mo. Brad, lagi ko. Wag kay nga sa pinan. Brad, ako nga. Brad, dito, bandar sa sawa, bana ta. Haligi na sa manibay, kitay mo, unsa. Sige, lagi ta, pero gabok ng galigi. Gabok. Diba tari, marita kayo. Ha? Imo na. Piyo mata na ko eh. Uli na ko. Uli. Oo, tayo uli. Uli ako. Bubog. Tahalo sawa. Tahalo kamel, ha? Ti ay. Puti ay. Iya. Sige. Iyo. Nangga mo na yung nimos kamel mo. Kahadlok, di ba? Lagi. Sige. Sige. Ayaw na. Unsay magisulti? Ha? Ha? Sige, sulti mo. Siga mong mata ron. Isa ka. Si Wingwing, imong asawa. Dikos Kamil. Kani. Iya, kamel. Kani. Kamel ba? Kani. Kani Brad Aldwin ba? Kamel, pinangga mo na niya. Nya. Ako mo si Wingwing. Ako may imong asawa ron. Brad, uli na. Iapas na sa gumandar ako. Kaya uwan ko nila. Bugwak na maling kayo. Basta masuko. Ikaw. Lagi na susawa? Ijak na unsa man ka, oy. Driver na sa taxi. Siya'y muhatod datos ato. Laki ka ron. Brad! Gwapo mo ko ni mo. Gwapo mo ko ni mo. Bida. Sir. Asa? Ayaw na ko blood eh. Bida. Bagay sa rin. Jack, nayabag naman ka, oy. Mao ka, kung mahubog, magmaoy ka, wala kay batasan. Ay, dong driver, pasensya na gid ka dong ha. Sorry, yung kaayos tanan dong. Pakuski bayo, pakuski. Way kaso ma'am. Masaha ko usban gini ko. Ludan pagi ko ni moron ha. Pasensya lagi ma'am. Ay. Mabunog yun ako. Ay, sorry gid kaayo do. Anong paminawa dong? Gas, Kay ilog. paraw na. Sorry dong. Waki Merte! Ni nagitas ato. Ganina lang yung kulatahon ni mo. Hasol kay kas taxi ganina. Pa! Da, hinay ra to, pero lupog ka. Tuog ka lagi na igos akong sagpa. Amaw ka da. Kung mahubog, mura kang irumbuang. Mao ni akong bana, makainom na gani, wag ayo ang pangutok. Sa akong kalagot, akong gisagpa, pag abot na musbay, nakuyapan, kusog man akong sagpa. Unya to? May kay nakamata na ka. Hindi lang sa kong trabaho rin na. Nga naman? Labad kaya akong nya. Sakit na akong papangig nga no kanina. Huwag ka may bawag na unsa ka. Oo, hindi ba? Yun man ako pag-uli ni, ha? Huh,
Gikuha ta kas inyo kay perte gini mong hubuga. Hubog kay ko? O taon. Uy, ano hubog mo ko rin? Dalian na ako mahiburo. Gamay naman ito mong gilon. Hilam, gamay si mong kagaral. Oy, Weng! Weng! Oh, ma. Ay, Saman. pastilan ang imong bana. Tuwa na sa simnanan. Tuwa sa may bilyaran. Ay da, pasag di ito ma, uy. Bahala siya sa iyong kinabuhi, uy. Usay bahala. Mura na ba itong nakataglalis sa iyang kainom? Unsa ma? Sokol! Sokol! Sokol yung kamtingo ka, sokol! Sukol, jage, sokol! O saan, sokol ka nila, ha? Tubag! Yan ka mo sukol mo kuya, oy, kay... Luoy ko ni mo. O saan, luoy ka? Luoy ka? Luoy ka? Luoy ka? Lagi ko na. Luoy ko ni mo kay... Kanya akong kumukul. Kay galing ni mo. Buktot ka ni. Vida bukto de giruan. Ay. Igangin mo kuya. Vida. Saan saya ko na iko? Hangin na iko mo. Ay, hangin di ay kaneba! Hangin ha? Igo magaling hangin. Ikaw pa ba? Buang ko. Ay, Hindi mo kumo kuya. Kanahan ka. Aray ko, window ni. Kunin mong glass window kuya. Bayad yung ani yun. Bayad yung ani. Bida. Animal juga pauli, ma. Sambat ko, day. Ngano ka? Artista biya ni mo. Sakit kay akong tiyan, day. May noon, ano na kamilom? May nanasakit ang tiyan mo. Dad ako pital, day. Ayaw, ano gusto mo po hospital man ka? Agwantahan ng kasakit imong tiyan. Gusto mamatay na ko, Gusto Dili, ka. oy, dili. Tambayi ko, day. Ha? Tambayi. Ginasakit kay akong tiyan. Kadiyot, may palito kong tambal ni mo, Jack. No. Im na ng tambal. Wow. Pahitor 50. Kabugnaw, gisod sa rin. Bugnaw kay na. Manaim na nga tambal. Ano mawagta ng sakit si imong tiyan. Ablihan ako. Ay mo inom, sige day ka, no? Abli, nindot kayo ni Imnong Pahitor 50 day, basta bugnaw. Animal, hangula, gini mong naaway ka. Hangul, gini Lugod mo. kayo ko din na to Imnon day, bugnaw magayo. Sayangan, sige suka-suka pag-BS Jack, ha? Oo, tatang. Uy. Mao nga ni ako kay dato na lang nako siya sa ospital, tang. Ay, no, kuha ka diyo na kay magkuha ko kwarto. Hinay lang, kuya. Hinay lang, good. Mauli rabi kita kas inyo. Ay, sungwing ha. Ano ikaw, naghatod ako din sa amo. Kwen ha? Duty pa man si Ate Wing, kuya. Duty. Masig. Gapo to siyang laki, ha? Kuya Jack, uy. Ayaw papatakal pa masanil, kuya. Uy, butan pa yan si Ate Wing. Ni ano day musbay, Queen? Dito kong ospital. Nakagawas naman day mo. Busy mga katubangan na mo laki! Saan siya? Ate Wing! Ate, si Kuya Jack kay tuwa sa eskina. Hubog na kaayo. Ha? Unsa? Ay, niinom na sa dayang paraw. Hangod juga ni kinom banaha, uy. Sige, Indayan, salamat sa pagpaibaw na ko, ha? Ako apason ang paraw, bi. Tanaw na ako kung dili ba mo maalibwag sa inyong panag-inom ron. Paya sumsuman. Paya ko. Kung tayong sumsuman. Ha? Di man to isuwa. Huwag kanon. Para sumsuman to na to. Kaya sa din naguro sumsuman, ha? Istong ay. Si Istong ang gwapohon. Wala in town. Ka-square na sitong. Ha? Oh! Ay, bida. Ikaw yung sumsuman? Ay, ako yung ino sa bungbong. Ewan ako yung di kasibugan. Ay, forbidden, no.
ang tubidigo! Drama ni Boy Lino Patalingog! Bida sa noon ang istorya. Ay. So, bida, ano na yung paingon kanina to? Purlon? Kinsa'y patay! Ha? Kinsa'y patay? Patay, sundo na tayong tanan kay kamatayan. Patay lagi. Patay. Oy, asa man mo? Hoy! Nanagan man mo! Hoy! Dagag way tingog ay. Orbida. Naamang hadlok di kamatay. Ikaw, ngano ka ni Daga? Bida, di ko hadlok kamatayan. Babay, kamatayan. Bida, dagan mo ko hadlok di mo. Kailan mo ko di mo, kailan ko. Ay, minatay, nakailad, niya ako. Kailan ko ni mo, ako hadlok ni mo, ha? Prangka, fake ang kamatayan na ka. Buho! Kinsa man kuno ko. Wah! Si Wing Wing, ikaw! Ano sa? Nakailad ay ka na ako. Muli sa ato na. Ha? Oy, ay misulog din na sa ako yung palitan na. Kita ka na? Beber sandal ang sikat. Ay, nasakpan akong bebera. Ay, Wing. Hain kay mayo nga ipakasal tang lamang duha ni Jack. Ipakasal ko kamo aron sa dili na mo sigig away. O sa simbahan mo kaslon aron doon na mo'y blessing sa Ginoo. Ang inyong kaminyoon mablisingan. Ang gasto tang? Ako. Ha? Kami may tagakalakinan. Ay, di lang siguro tang eh. Unsayan? Ayaw na lang ipakasal ni Jack tang. Og nga nung di man kuno ka magpakasal na ako, Wing, ha? Kaya na kayo daganan lang mong lawas sa laing laki. Baba! Oh, Ma'am Wing. Mayong hapon ni mo, Ma'am. Uy, kinsa ka? Harungon, di ka. Uy, Jack! Kinsa ka? Mani? Nung sa bagoy, nagilapting, nung sa bagoy, nagtun na ni mo. Sugot sa gingong tatang pakasal tang doha. Ha? Mauni mo lagi? Kailangan yung sumasawa. Taho, di ka maayo, Bebo! Para na kayo maayo, ha? Ay, kupungin, ha? Ay, pungpungi. Ha? Ayaw na, maluwi ka na ako, sir. Di ko lalaki. Hindi ka malaki sa kumasawa. Kinsa lagi ka, sulti! Ayaw, Jack, ha? Sulti. Rider ko, sir. Ha? Nagkatun ko, parcel mo nga dawa, sir. Parcel? Sinuwat ni Monica sa Sidon, parcel? Nakainom daw pa ka ng parawa ka. Alam, hindi mo. Ay, Usay parcel, ha? Rider ko, sir. Tigatun kong parcel. Shopee o Shein? Sakita na kong babae. Imo. Katangtang akong ipon. Imo na ipon na taka. Pagtag mahubog ka, Jack, mo. Mao ni akong problema, basta makainom unya mahubog ang akong bana magmaoy, murag pagmayabag. Wala gyud ilhon, wala batasan, pataka na lang gyud hamag. Hasta ang tig-deliver og parcel gikulata pa niya kay ako kunong laki. Unsaon ko ni akong bana? Pakon ko ni, unsa magamo ang pasultihon? Wing wing. Sir Peter Dios, good morning, Nuria! Sa tanan, nato mga kaigsunan. Lord, thank you, Lord. Salamat kay Lord. Mama Mary, salamat sa mga pagampo. Nya, salamat kayo sa tanan nga mga bata ni Ate Jennifer Dato Mendoza. Ate Jenjen? Yes, Kuya Alan, mga mama, salamat kay mga mama ha, sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay Taas ang Energy. Happy Pirmi niya mga dagko sa Taas ang Energy tungod sa Don Pepe Dark Chocolate. Unya ugong-ugong sa Riamon Yema o BML Special Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Okay, thank you kayo. Mga bata, inom kita Don Pepe Tablia ha. Padung ta eskwelahan kay kondisyon kita anak mga bata. Ate Pres? Okay, ang sendo na ito karong adlaw, Ang ha? atong sinder, Ate Pres, si Inday Wing Wing. Wing Wing. Si Inday Wing Wing. Kanis Wing Wing, Ate Pres, yung bana plahubog kayo. Grabe ka plahubog. Nyala sa itong, ningon man yung tatang taon nga ipakasal sila sa Wing Wing, balibad si Wing Wing, namin nag-deliver o parcel. Sus, kulatang Jackie, oy.
kulata kay nagtuo siya nga mautoy nakaingon nga di balibad si Wingwing nga di mapakasal ni Jackie tungod di atong lakihan pero di man di ay tig-deliver mo des parcel at pres bunog taon kaayo niya mao ni ang problema ang kuyawan niya saon ni ang bana ang kuyaw ato og mukiha atong taga parcel atong lalaking o gitawon to sa disquido yo tangtangong ipon saon lang ana mao ni atong problema dai sa to nga nato niya dai Wingwing Wiwian lang diha. ayon lang tao nagpaim na yung bana gyud ay saon dai lisod gyud kay na magmaoy man siya mambugiro ra ba taon mao na problema nimo nya og magpadayon na inana dai makasugat gyud na siya kanang katapat niya doon na gyud yung mga higayon nga makasugat siya katapat goodbye gyud na siya di siya mahadlok sa kamatayan nga imong gipang gibuhat himo-himo ka nga ikaw mo sa kamatayan wag gyud siya madlok pero hindi kamatayan na niya wala gyud na siya mahimo ang kadlukan na niya day kanar yung bala o gadang dunggab o mao na yung mahitabo niya te person sa imo kasulti aning Wingwing Iyang ba na dili man pa kung ano yun, pa imnon. Di ko kay nabi ay tao yun na inana, no? Di ka mo inom hilumon. O di man kainom hilumon, pero makainom perte sa baa. Saba. O, mangitag gubot. Mo, Gamay kayong kuan, diferensya. Iya ba yun, kuanon, munang dili maayo. Sinitiban. Para na ko di maayong imnon. Sinitiban mo kainom sa unati pres. Itawa. Sige kanta. Oo. Kanta niya inihuman to. Maayo. Gil, katatagil. Ikaw. Priya ni, awa mo inana man mi ate pres. Tug ka ka? Tugo ate pres. Di ko mo ka nang musuri-suri. Kuya Ba? ko. Mamatay? Kuyawan ko mamatay. Kuyawan ka nga. Mamatay. Mamatay? Mamatay nga matuga ka? So, matay. Si matug. Mamatay nga matuga ka, tinuod? Tinuod, uy. Dili, kadang makainom ko. Kanang suri-suri. Ay, saba kay kaalan, Dili, uy. uy. Kanang mag-inom. Sa saba kay ko. Pero kanang iniguman na to. Kanang magbuwag na ta. Tuwag na ko, anak. Pero kabuwag na ta. Di na ako masuroy. Uglayin lang. Basta mauli na ko sa bahay. Di, preswat na. Tuwag na na. Kay, pero kato anniversary na to. Nindot, aligri mo anniversary. Lagi kay saba kay magkainom. Tagsara mo na may tabo ati pres. Tagsara ta makainom niya. Anniversary pa yun. Christmas pa No. yun. Pero pila na ka Christmas nga. Nilabay ati pres nga ako ka. Baka mainom. Anak ko mainom. Pam! Ikaw! Ikaw, yaw. Ang pala ako ubog gulya. Ang kanang ako, mahisgot mahubog ako rin sulti ni mong gulya. Di, ko kibaw kung sa'y nahitabo. Mainom dahi ka bang? Katong kausa. Mau ba? Ang Ato, katong si Carol. Di mo ato ginom pa. Ay, atik-atik na to eh. Kadiyot sa akong pambitan. Dili kasi nga sa tong sindiraan eh. Wing. Ba? Ma'am Wiwing, kung ari ka din sa unang Korinto, Kapitulo 6, versikulo, asa mo nag-iso, 9, kung ako masayop. Okay, nga to sa 10. Taas-taas ni ha, paminawa, ma'am, ayaw pagpalimbong kay ang mga tao nga makihilawason o nagsimbag mas Diyos o mga mananapaw o nakighilawas sa isig kalalaki o isig kababae. Kawatan, hakog, mga palahubog, o tigbutang-butang o malapason sa balaod, dili makasulod sa gingharian sa Diyos. Apil di ay palahubog ani. Kaning nahitabo sa imong bana, ma'am, dili manggod kasagaran. Ako naging gulit ko, ako mahubog, di ko kay bawsa nahitabo. Unya, kada bang ingon po sa ate pres, kung makainom ka bulat, saba kaayo ko. Ang ako tapangutana, ang kaning kinaiyani yung bana, mahubog sa dili, burag mo ako magyapon. Mau ba? Wa may na detalye dili sa kilano nga nabuutan siya. Burag mauro kining kinaiya. Baldituhon. Mahubog og dili. Oo. May gani ka, wapalit sa kasugat o ka ng magdagkutsilyo. Sakto sa isog. Oo. Iban siya. Ma'am, kanang dili gud maayo nga ay mong banay ngun ani per may kay ngano pananglitan og makaatol niya siya og kanang mga Isog. hay sa drugas. Dili sa matrasan oy. Kargado ba karon ba? Inom niya, mag-drugs niya, lain na utok.
Kani siya wanon siya mag-drug. Diretso ni. Oh, murag wa ko kadungog. Dili ka na siya, buta di siya, ano mo drugs, parang kasugat yan siya mga drugs. Oh, Grabe na naman yun drugs, grabe yun kayo. Tanawa Sasambot lang. Gawas tulido di na nagipatay. Tulido, itong 12 anyos ka. Ipatay. Oh, katong Aluap ni attorney. kato dito Norte Gulya, yang mama, yang gimartilyo. Kani mo yung masugatan. O mo, niya asa mga human rights ana ron sa mga ginikanan katong napatyan. Pero ang drug pusher gali o drug addict patyon lihok na yung human rights. Pero kanang mga inosente taon kayo nga patyon niya ko anon. Awag yung Ang human katong rights. bata sa Toledo Gulyat, murang giputol tingaling kay nabuwag man sa lawas. Tinuod eh. Hatang lapalapag, itangan sa ero. Katong sang si kuan ba si except nga itong bata Jane out sa to. Joy. Joy. O si Joy, oh. Barkis sa barkis. Uyang ka tilang gisuspikan, wadyo kuno sa kibaw, wadyo kuno sa magbuhat. Kahayag mata to. Sus Ginoo. Primero, yung man siya nga naglakaw siya, o sa punta na turne yung Pero ni angkon siya siyang edad pag sunod pangutana wala siya mo angkon. Yusa Naging na attorney napabangbuang rana. Balik ta. Kabalik ka. Mamueng, hunungan ka ng bisyo si Mumbana, kaysa ko nang gingon, gingon na siya pirme, kanang, may hinulto pa sa siya mga trabahoon. Murag makalimot siya bang kay ini kabuntag mo anaw siya. Nakauli ko rin day. Kasi ako ngano hindi ko. Mao lagi, panalitan og daan sa trabaho. Nagtrabaho ba ron sa opisina? Nagtrabaho ba ron sa og hardware? Construction worker ba kasi? Magkainultol pa kasi nga pirme siyang nagmaoy. Badlungan ginagya ma'am para doon na sa kabaguan, no? Kay panalitan mo na mo yung mga anak, wag gimay ko maon yung mga anak. Na magkit, iba na naman yung bata. Wag yung may kaugmaon. Imo niya mga anak ko niya pong maminyo. Kaya po nila makapangmana sila. O makapangasawa po sila palahubog. Pero kadtong gingon mo Gulyat nga, awring yung natin president, si Gulyat ko nang magkainom, sabaan. Kung ako mo magkainom dito ko, kibaw ko sa'y nahitabo. Natinga ko. Pista manggod Gulyat. Pista. Nag-aabot mo sa kong ex. Karon. Natinga ko. Ano naman? Pagkabuntag ba? Huwag mo kibaw sa nitabo ng gabi Natinga ako pagkabuntag. Ano naman? Kung nakakaon kong sili, hanghang. Salamat lang pala katin ko naman, no? Kulang ko, puzzle, tihon.